Lulap, may tabok na kulap. I love it. Look at the bear. Grizzly bear? Oh my god, oh my god. Shit. Oh my god. No, that's a black bear, love. Oh shit. Hello, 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 my god. Oh Shucks, oh shit. shucks. Hi! We're on our way sa Mount Rushmore. So, day 1 sa among adventures in South Dakota. Hey guys, welcome to South Dakota. So namin sa Mount Rushmore karon with my family. Abot kami dire. So kaning Mount Rushmore kay mao ni siyang isa sa pinakasikat nga tourist destination dili lang kay dire sa South Dakota kundi sa tibuok US. So dire nato makita ang kanang upat ka naong diha sa mountain inyong nakita is mo na si Kuan, si Naruto, si Jiraiya, si Tsunade, di ba daw? Kuha na sila sa mga president na sila. So si Kuha na siya, si Ramos, si Erap, si Digong og si Pinoy. Ito, kuha na sila, muna sila si kasabagay na ang presidente ha, si Roosevelt, Washington, Jefferson o si Lincoln. So iconic na sila nga kuha niya, na sculpture kaya i-build naghimo diri sa South Dakota. So ani kadaghan ang tao diri sa Mount Rushmore. Kami na karon kay summer. Ingani gyud diri ang kadaghan og tao kay again. Isa na siya sa pinakasikat diri nga tourist destination. Daghan og mga tao sa lain-lain nga lugar. Dili lang kay sa US kundi outside sa US pod. Sa tibuok kalibutan. Bata diri oh. Chill na sila diha eh. So padong meron sa museum. Ano lang museum sa Mount Rushmore. So ari makitaan ko doon sa pagbuhat ang katong mga naong ngayon nakitaan sa bukid. So nami karon diri sa helicopter tours sa Keystone, South Dakota para ma-experience ang aerial nga experience diri sa South Dakota. So wala siya. Yeah, tanaw na to kung makasakay ba mi kung madaw sila walk-in. So kita ta later. The which tour? Just the basic. The 49? Yeah, 49 one. So, 147. Okay. O, lagi mi atras ay, kaya nabayran na. Ito kadlok. Wow. Right. Tunlo ng hadlok. Nabayran. Hey, Ben.
Gikan mix kayo helicopter. Pertig yung lingawa. First time gito. Tamo tanan. Hindot kayo nice ka experience. Bitaw. One for the books. So padong meron sa Padung nasad mi kuan karon laing destinasyon. So sa kuan mi Bear Country. Ngita mig mga oso. Malok, it's big, oh. Yeah. Oh, brave kay ka. Did you have fun, Dong? Yeah. So kita-kita tagbalik ha, taon-taon. Bye! So padung na mi salad sa Bear Country. na yung mga baboy daghan diri. Tama na ito, makita, bigit tag-bear diri. Dito. Inuod ba nila ang claim diri nga naagin ni Bear diri? Bear Country, USA. Hello! I'm taking a video, that's fine. No, it's our first time. Thank you. Four. Two kids. 2 kids and the 2 of us. How old are the 2 kids? 4 and a half and 1 year old. Alright, so they'll get in for free, and for the 2 of you, it'll be $36. Should we pay here or? Okay. Do you accept card or cash? Either one works. Okay, that's good. I'll just pay cash. If that's easier. Either's fine. 30. So, And I'll be right back. Okay. thank you. Thank you. So, 36 ang bayad dollar. So, dapat makakita gyud mi og bear kay kung di mi kitag bear, hindi yun. Hindi siya galid. Mao man kuno ni ang mga mananap nga naangari. Ubay-ubay buhol pud uy. So, Are you ready? Guys, kung namin makitaan, videohan na mo para makakita. Kung wa, kamera gyud gyapon yung mga animals. Alright! Yeah. Look, Bin. Nagsaba, Bin, ha? Lakadag ko nila uy. Tara dong. Oh, yeah. It's a caribou. Hey animals, nasa right dong. Kita ka dong? Tara dong. There, caribou, there. Sa right dong, sa right. Tara, kita ka? Oh yeah, I see the spiky thing. L. Yeah, L. Oh. Mer. Ano ang gina sila? Nagko may mga karaho, no? Oh, milk. Oh. Bin, reindeer na sila, Bin. Saka, Bin. Shit, oh. Ulit lang. Nalingi lang. Nagpatugtog na po ng karaho. Ay, saba, Bin, ha? Wolves. Ang bakandaan na ba, no? Doon na dito. Hindi ko uy, bahala ka. Hindi na pwede uy. Pa-close gani ang kuan. Hello, Ben! It's going down! Hello, dong, tara dong! Hello! Siyawa, ala. Ay! Tabok pa siya, oh, Ben. Ang cute! Ang butdong marag-bake naman na. Goodbye, Ben! Hello! Nasa diri sa kuwan. Okay, kay Dere, kay sulit kay ba? Dagan kay hayop ba? Side na mo nga hayop. So, first time may kakita og katong bear. Up close nga wild, ha? Dili nga nasa zoo. So, nana sa black bear Dere nga nangilkil, ha? Nangilkil naman ni. Lubot! Nangilkil naman nagmaayos ang lubot. Naloko naman ng bear Dere, oh. Lulok, mitubok na kulap. Bin, kita pa, Bin? The bear! Grizzly bear? Oh my god. Shit. No, that's a black bear lang. Oh shit. Oh shit. Shit. Oh shit. Oh shit. As in naara sa pilid sa mong sakyanan ni Agi ang bear. Forward na kayo para madulang bear na po pa. Kura oh. Ni Agi. Nadulang bear na po. Nadulang bear na po pa. Wapa man ni siya na magpangaot. Uy, look.
Katul. Uy, kaluoy. Hi, bear. Yes. Mama, happy na sa buffalo. Oh, yes. Happy na sa buffalo. No. Guro, yun na. No. Da, padool pa. Oh, nani, padool mo siyang balay-balay, no? Black o brown na. Scream mo, eh. Nakatog namang mga anak na ako, uy. Kaluoy sa kamagwangan. Ito kapoy na gawin, eh. Nahala, uy. Pero sulit kaya mong day one, kaya daghan kami na-try. I hope nag-enjoy mo sa among video. Yeah. Kita na punta sa sunod na mo nga video. So, kuma explore miglain nga areas dito sa South Dakota. So, thank you. Inauy kay South Dakota. Nasad mi sa laag karon. Kuta na kayo. Nahala kay stress na kay mignaw. Mamahuway sa mi. Bye-bye. Bye!